Guys, so nako diri karon sa sports center og na-jogging na ko. Pangupat na yun ako na rounds. Balikan lindog program ta guys. Yan, nadiri akong coach sa una. Si Coach Ben. Coach, ganyan ka? Mag-up. Yan ako diri sa ako. Lagi. Kumanon sa tani. Manon sa ako. So, muna tuyukan sa kwan. Sports center. Ayan. Naman. So, tagahanon sa tani. Ang saan eh. Oh, mangmananing kaliman ako ang tuyok. Balang mo tanos lang ako. Manon eh. So, apparently, nagsugod ako itong Friday last week. Kaso, naputol. So, wala ko jogging. Dito Friday. Atong Thursday. Kaso naputol. Kay, nag-ulan. O gitapulan. Basta. So, ganyan bunta-gunta. Kaya sugod ako dagan. Bunta. Pero gitapulan na pod. So, wala na ako nakadagan. Ka-jogging. So, karon na po. Pero, it's a gloomy day. Hanawa, ang panahon. So, ako kabalo. Basin, mulan na rin. Karong taod. So, mudagan ko unsa akong taman madagan. And, naglalaro ako mat. Para mag-set up, push up. Eh, kapoy na kay kung sa boarding house kung ginato. So, yeah, manapit. So, naman na ako ang 10 rounds. And, kapoy gitsa. So, para di mo makuha sa akong gidaganan. Kanya akong gidaganan yung linya. Dito. Ano? So, magtusok ko sa akong coach na dito. Mag-stairs ako. Para tawagan na. Aswat-aswat ni gamay akong tuhod. And, yeah. Kapoy ka siya. So, last time din, katong na ako diri, last week, pitura ka tuyukan akong nabuhat tungod sa akong TL ning sakit lagkalit. Dili sa katigulangon ning isa na basta hurag nasamad or ginana. So undang ko and wala na ako na usban pagka pila ka days. Atong Saturday nagkuan naman ko. Tawag na set up sana lang good. And boxing, shadow boxing. Hapit na ko. Kumuagin. So ako kailaning ipangkuha ni Coach diri mga bayi. Si Coach. Ha? Suman ako. Kanggaro jump para Kanggaro? naraw. Sige. Uy. Kajot na baway sa ko kajot. So warag di na ginim ulan, ambot lang kumulan ba ni. Nawala makindagom. And kanggaro jump sa kuron. Mga pila ka Coach? Ato sa taas? Kaya naman yung madusig, hard man ka. Dusi ka rounds? 12 set. 12 set mo kayo Ora po ko gihimo ni mo. Varsity balik ka. Buhat mo yan anak ko, tiguan ako. Mamatay ko ni. Sige. Yes. Close yung tiil. Closer pa. Gi. Wala may pero sa ang wide. Nato dai, abi na wide. Dili mo malakang isa no. Ha?
Ano, di ka Oh. So 5 na to ka kangaroo jump sama ni coach, sama sa ni coach Ben or coach Tallard. And sige tudloan diri sa likod nako. Makita ba ninyo? Klaro ba ko? Or unsa ba? And so nagitngit na gyud, ngit-ngit na gyud panganod. Ngit-ngit na yung balibot pero na naisuga. Naisuga. So abot sa pagpabuhatan ni coach. Coach sa sunod na ko ani. isa. Ladder? Ay, katong isa ka kuan? Tura ladder to. So, mana na ako ang kuan. Single leg hop on stairs. Ang duha ka buok. Alternate. 2 sets ako. 2 sets each. Yeah. So, kung saan ako kung gamit na dito, balik ka po dito kaya mag-planking daw mi. Pabsta. Balik alindo guys. So day 1 din eh. Basketball court diri. Duha ni sila kabuok. Ang isa isa na dito sa Pikas. Ang isa po diri nasa Pikas niya, nasa iyang right. Mo niya volleyball court. Hey Jim. Hey. Ikaw man din na day, kamu man din na day. Ay. Sige. Manan ako, nakapulo na ko. So, mo to akong katrabaho si Paul. Kuya sayang. Girl Lalu. Jogging sila. How sweet. Dapat mag-holding hand sila mag-jogging. Bleh. So, magtanong ko dito. Asan naman to sila? Dito. Mani dadu na po ni coach. So, apparently, nagbago ang utok ni coach. Mag-ladder daw ta mi. Pero ambot na singit-ngit na po kayo siguro. Mag-planking daw mi. So, set up sa pugkoy. So set up sa ni planking. Sit up tao na yung planking. Wow. Men. Boy. Eh, salamat kay coach. Palangga gid kun mo coach. Turo hindi ka palangga. Gawe. Hindi na ka manalagi sa katawag. Madala oy. Ikaw may mga guide po yan. Ako? Planking sa okay ra boleh mawid. Ini anak lang. Ini sama labig na sige ko. Kaya naman isa ko. So, apparently, kabalo na mo. Manan may core. Yan ang gitudloan ng mga iyang mga estudyante sa plyometrics. Mga basic plyometrics. Kasi dili kaya na siya hard para gina siya sa ila mga beginners. And ako man ako nagladder ko ginagmay. Sa pagbuhat. Yes. Sit-ups. About 100 of setups, and yan so to jumping jacks, and
Yes. Nganong gapaubos akong kuan gamay na okay. Okay. Ay apil-apil sa kusina ni Kajot. Hey coach, mayo na coach. Ano okay. Isa pikas. Structure. Gusto ko mag So mag cool down sa kuha kay nagdugay pa ni sila, nag-dribble pa. Pupunta dito sa basketballan. Kaya dito. Eh, para makaitsa-itsa sila ba? Mapil na po kung makaitsa-itsa. Mag cool down sa Kajot. Stretching para iyan na ako ang day. Nagsugod og jig taligsik. And nag-cool down na sila. Mangutanan ako sila mga pangalan after sila cool down. Kumain ako cool down and sit karon taud-taud muli na din ko. Hey, taligsik na gid siya. Bagong gid. Kusog gid ng ulan ba? Or base pares sa mga hayaging adlaw nga igor ra ni labay. Igor ra ni basa sa mga dalan ug mga ubang balay ug building ug gumantaw. Mananagid mo. Pirsa. Ay. Sing ngalan nimo. Hi, I'm Dana. Dana, hello. I'm Chance. Jim lang, Jim boy. Sim vlog. Subscribe ka na mo. Bali mo para apil sa one ba? Video mo. Ikaw, apil na mo ka. Oh, naa. Pero ginagmay ra ko. Ayaw ko makita ka na sa mga. So, mananagid akong pag-workout karon nga adlaw. Akong balik alindog program, Charolay program. So, man akong balik alindog. Pasalamat ko ni Coach Ben. Gituwang tabangan ko niya gamay atong mga ambak-ambak. Yan ako ni ila bagong mga Si shooting ta gamay mga ka-exercise. Okay. So, dito na ako manon akong vlog. So, this is first day sa exercise na ako. Sa akong balik alindog. First day sa balik alindog na ako. And manon akong vlog. So, kadush! So, hello guys. It's day 2 sa balik alindog. And wala man akong coach karon. Matulog sila siguro to na dito. Dilo ko sure kung sila to pero tanawon ako. And mo-jogging ko karon og maybe 12 kay gapon 10 man to. So i-12 na ko karon. Mag-stretching ko, then after na stretching sugod na ko jog. So magsugod na ko. So 11 karon so ako nabuhat. So baby steps lang ta guys, no. Okay. Hinay man itong makataas ang atong tuyok dire hantod. Limit lang ta sa 20. So karon 11 sa lang ta. So rong tong 12. 11 sa lang ta karon ka tuyok. Og sa for your information, diri ko nagdagan ha. Ano? Dito dili diha sa mubo. Kay para challenging gyud pod. For challenging gyud di ako nitagan. So ako na ning gi-walk karon. Isa ka walk nga tuyok sa oval. And after na inom ko kadyo og tubig og magpahuwi kadyo and setups. Basin gamay pod nga squats. Setups na siguro. Pangbata ko sigido kay mo jogging. Ano pa man bata pa man good. So napagin na energy bata pa man pug ko. Nani ko limit. Magbuot mo kung maingon ko bata ko, ha. So cute siya. So guys, paano siya? Ngit-ngit na gid siya. And
ngit-ngit na gid siya. Usa ra kay oras ron, mga 6 na siguro. 6 na gid siguro. And so di ako manha unya. Di ako mag set ups. Sa panay buhaton, stretching. Basta mag stretching pa ko ron. Ha? Oh. Una di ko stretching, mag setup na ako karon. Mawala na akong balik alingdog karon nga program, human dagan 11 ka rounds sa oval. So mag 3 rounds pug ko nga 3 rounds of 20 repetition each or 20 repetition sa setups. Oh. Kapoy. So nakita din ako si coach gini ha katong kagahapon nang nakauban. Si coach, so Coach Ben na dito gadula man sila god mga alas 3 na dito sila diri o 3:30 siguro to sila diri. Umana sila og practice ning uli na siguro to sila nagdula man sila basketball. So ako ra gid isa diri karon. And kato day pag jogging nako ganiya watoy hunong-hunong sa 7 ka rounds sa then sa atong upat nagkuan na din ko. Wa po ko ning naghunong ko kadyo sa basta sa upat ko dayon ning hunong ko kadyot ning dagan na po dayon hantod mahuman ang 11 ka rounds ning kusog ko gamay sa last round last tuyok na ko magsugod na ko sa akong setup. So kani day ako setups na sa so kani ako buhaton karon nga workout setups 20 cycles oh na mo na akong buhaton karon and dili na ko na sa mabidyohan kayo kay ako ra gid isa. Mahulaw sa ko mga mga tao diri. So ana lang gid sa antod mahuman ni. Nani lang sa gid ako mabuhat. So naman ako ang first round 3 rounds ni and I tang na to 2 minutes nga pahuway og humanon tani then mahuman na din ang akong gibuhat diri apoya. So guys, humanan ako set up 3 rounds and mayroon na po kong stretching. So muli na ko. So mao ni akong day 2 sa Balik Alindog. Salamat sa inyong pagtanong. Kadus sa iyo in the next video. Bye!